Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Kaya kayo ba yung niable? Ay, tasan tingon mo katuog na taon si Inday Tina. Ay, pag-alib eh. Kapoy yung... Pag-alib na kayo, matog na ko. Hubog ka, Chuna? Dili ko hubog. Kainom lang. Nga nag-inom ang taon ka, Ha? Daugan! Daugan man. Inom. Timaan sa kadaugan. Kita ka? Awa. Hene. Oh, iPhone 16. Ni ana. ha? Oh. Nakapalit ka? Of course. Ako ala ka nang gisulti nimo, di ba? Nga kun makadao ko, mupalit gyud ko. Pila man di ay daog ni mo, Inday. Mrs. mga tana pa man ka. Ngay kag miron? Oh, kadiyot. Oh, kana. Hatagan ti ka. 5,000. Imo na. Ha? Dawata! 5,000 na. O, may ano? O kuan, kining. Ay, ayan na bang hanawi panagana og dawat ana 5,000. Oo. Ipangabang lagbabay. Unsa to? Unsa to? Siga-siga biyakas mata ni mo do. Unsa to gisulti mo? Ipangabang na ko. Babay! Uy, Chuna, uy. Nga nung mangabang taon ko. Palain. Basige pulaan na ka na ko. Bog-bog mo lang taon ka, Okay lagi na nako alan. Para ma-enjoy ka. Unsa? Basige pulaan ka na nako tungod kay sogarol ko. Chuna ba ya? I will give you freedom. Unsa? Yeah, I'm serious. Di ko hangol. Kung gusto kag thrilling sa kinabuhi, tilawg lain. Inday, tuog na, Inday. Muragwa ka sa mga una-una. Hubog lang tingali ka, hubog. Oh, okay. Pero sa dili pa, kini sa selfie sa ta. Ha? Selfie sa ta, dire. Ani dire ba? Ay, piita akong liog na Ah, unsa. kana dia smile. Ah, Smile oy. Ha? Say baki. unsa? Litukang baki. Dungan ta. Ready ha. Baki ha. 1, 2, ready go. Baki. Baki. Tanawa, oh, see? Nindot kay atong picture. Nipahiyom ka. Tuod mo. Nawa, nindot na. Inday, kauno na, kauno na. Uy, kaon. Ayaw niya. Grabe among kaon. Kadaiyang putahe. Inasal nga baboy, inasal manok bisaya, doon na pa'y chapsuy, nya kinilaw nga isda, tuna, inom pa, wag to, oh. Baya ko mo kaon kay nagpaabot baya ko nimo. Oh, sipiyat ka diha. Kaon gyud ka. Uman ako doon ang kaldero lan. Kuan man gud. Ay, sige na kay matug na ko kay murag kasukaon ra ba ko da. Hawa be. Sige. Katuog na lang. Okay. Good night lang ga. Mwah. Ah, Bye. Good night. hanggang kan taon ko. Salamat taon. Hubog siya. Kung may mahalo na nga silpon. Nakadaog di ay taon. Mal noon. Ang nagadaog siya. Mukaon na lang ko. Okay na. Niya nakaandam na ko sa pamahaw. Tay? O, Inday. May gawas na kaya. Sige, kaligo na aron human. Manimog kaligo. Mukaon na ka, okay? O, tay. Si nanay,
Wa para ba nagmata? Tungod siyang kahubog. Ati na. Kuanin day, oy. Wala ko ni gawas gabi itay. Pero naminaw ra ko. Kuan kining daogan day si anak nya daog man naginom-inom lang ko na sila ginagmay bitaw. Mao ba tay? Ambi mo nak ako day kay daog nanay nimo kay nakapalit ko siya sa mahalon nga cellphone. Mao ba? Abi mo selfie pa mi gabi. Ndo tag 14 aw kay picture day. Unya, nalipay ka tay. Malipay na lang tatungod kay natuman man gini nga pangandoy nga makabaton og cellphone nga mahalon. Maligo na ko tay. Sige nak, sige nak. Kay andam na yung pagkaon nimo. Kaluoy bis akong tatay uy. Wa gyud lipog. Oh, Inday. Di mo lawan so 100 na 100. Ha? Uy, tay dako raman ni. Okay na, okay na. Kaya talbiyan ang nanay nimo gabi. Sabi niya ba day, daugan mo ko siya. Sa ako nagisulti nimo, daugan siya. Tagkaan ko 5 mil, Inday. Kaya nakadaog mo siya. 5 mil ang giyatag. Mao ba tay? Oo, gisulti man siya. Ayaw na lang ko ihatod tay. Ako na lang. Oh, siguro ka? O lagi tay, okay na kayo. Sige tay, arin ako. Ambing ha, ambing. O tay. Tuwa na nga ako anak. Wala taon siya magkapanangin siyang nanay kay natuog pa man. Oh, si Bay Alan. Bay, may butag diha. Oh, bay, may mutag. Si Chuna. Asa siya? Tuog para ba, bay? Ha? Mau ba? May tag magsulti mo da? Sagdi lang. Inigmata ato ron. Mas mayong ko lang mahibaw siya bay nga. Anak ko din di ba? Ay, sagdi lang kay kabalaka. Inigmata niya. May baon di ka. Alan, naitubig ang drum. Maligo ko. Oh, nay. Puno May na. noon. Kuhaan kining, Unsa man? si Bay Butong ba? Itong kauban ako pang-reflex ba? Na siya. Ha? Si Butong? Ano niya na siya? Kuhaan, ani na siya mo puyo. Sa? Uy, ngano ko taon? Gipapahawa naman ko siya siyang gabangan. Diretso na. Ako gipapahawas giabangan, nagpasabot lang nang awa ka abang. Unya anhin na noon siya dire? Kuhaan siya na, di. Di ko musugot oy. Oh, ha? Buot sa kag imo da. Hoy. Alan, mag-agad ka nako kasabot ka, ha? Alan? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!